BBM nila, bukupan na nila. Bibitikol. Ate, graman to. Ate, graman ko to ba? Karon ba sa social media, digong lang gyapon ang hiskutan. Deserve nga maadto siya og Netherlands. What? Sugdan niya kagwan sa Pilipinas. Oni mao na. Karon, deserve. Mangita ko kaalyado ni Duterte diri ah. Kanang nagtambay dira ron. Si taon ko na be. Tatay Luyang, Tatay Diggs ron. Uy, gidakop siya nga way sala. Ano ba yan dakop kaya? Kapag dungog na ako, Torre na siya o Torete? Dili man na Torete. Si General Torre man na. Nawalay po angod. Kaukol, sa'yo may istorya ni mo ka BBM. Kaliya sa Marse ang papa, mga bunguton. Ay, kaingon man kakol. Basin ka to na sa PhilHealth, na bankrupt. Seryoso? Saksi ko anak sa una pa. Ako ba, Kol? Kung ngayon magpa-BBM ron, piti dyan nato ron. Ay, unsa pa? Bukbuk ditso. Di, para magamit ang lawas. Ako si Tomboy. BBM. Gago! BBM. Duterte mo? Ikaw, Duterte ka? Oh, Duterte boy, nga naman, pakulata ka? Nga ikaw, Duterte mo ka? Dako ng tiyan mo. Ako, Duterte ko. Ma'am, dahil si gusto ni mo. Ay sus ka ng mga lawas ninyo, gagagmay anak. Ikaw, Duterte po mo? Hindi ko nakabukod, boy. Sumpag ka na mo ron. Unaw na ah. Ikaw rin dahil sa mo, upat ni kabuk dire. BBM ang jud ko. Ay, BBM nila, bukupan na nila. Bitikol. Ate, graman to. Ate,